Manirasab karong buwana ang Bantay Bata 163 Cebu nga nahimong kahimanan di lang sa pagpanalipod sa katungod sa mga bata ug kababayen-an, apil na sa pagtabang sa mga masakiton, sa mga gipanggutom ug sa ubang nagkinahanglan ug tabang. Si Jude Torres sa report. Sa bisan unsang matang sa katalagman, mapasunog, bagyo, linog ug uban trahedya. Mag-una ang sagip ka pamilya ug Bantay Bata 163 Cebu sa paghatod sa mga hinabang gikan sab sa mga kapamilyang nagpakabana. Mapabukid man, isla, sa gibahaang mga lugar, latason sa Bantay Bata ug sagip ka pamilya, mahatod lang ang mga hinabang alang sa mga kapamilyang nanginahanglan. Ang pangu sa Bantay Bata 163 Cebu, Luti Sima Franca, di niya malimtan ilang paghatod og tabang sa labing dakong trahedya sa Ginsaugon sa St. Bernard sa Leyte. Di nahitabo ang lapad nga pagdahili sa yuta. Kauban sa mga sakop sa Philippine Navy, ilang gihatod ang daghang mga hinabang. Di sab niya makalimtan ilang paghatag hinabang sa mga kapamilyang biktima sa bagyong Yolanda ug sa kusog nga linog sa Bohol ug sa Negros Oriental. 15 years, so sakit siya tungod kay dili naman gud siya trabaho nga tumikuan. So yan hita dinhi para makatabang at the same time. Trabaho at the same time makatabang sa ubang nanginahanglan. Subsub na sab sa paghuman sa ilang mga responsibilidad ang mga staff sa Bantay Bata 163 Cebu tungod kay sa Agosto 31, hingpit na sab silang manamilit. Apan karon nga duol na ang katapusan, ilang gilabas ang mga kasinatian sa paghatod og serbisyo sa mga kapamilya. Ni atumi og Negros, panahon to sa linog, and then ni atumi og bukid niya aday toy daghang rebildi, gabi na kay tanan. First time to na ko mukatkat og bukid nga wala ko kaila sa mga tao. Ang public service kay mao na nga mo ang ginabuhat permi ang paghatag og serbisyo sa mga nanginahanglan labi na sa kalamidad, sa mga pag-rescue sa mga bata. Gawa sa pagtabang sa mga biktima sa kalamidad ug trahedya, advokasya sab sa Bantay Bata 163 ang pag-rescue sa mga bata nga biktima sa pagpangabuso. Ang social worker nga si Melissa, di niya makalimtan ang karisgo nga iyang nasinati pagluwas sa bata nga biktima sa pagpangabuso. Lunod patay nga naay reported case, imong adtuon mag-adto kag kanang alas 2 sa hapon, mahuman kag kadlaw, manginana nga mga kuan nga kasuway ka nga naay mga perpetrator nga imo jung masugatan in person, nga i-threat ka, kasuway mi nga matuog bukid kay mag-rescue sa bata nga kanang ang bata murag sana kanang magduha-duha og share ba kay siguro syempre sa na experience nila nga naabuso. So sa pagsira sa Bantay Bata 163 Cebu, dungan sab nilang hatagan sa utlanan ang ilang mga serbisyo sa mga kapamilya sa Kabisayan. Sama sa Bantay Edukasyon, paghatag og scholarship sa mga tinun-ang kabos nga gustong mulampo sa kinabuhi. Bantay Kalusugan, ang pagpahigayon sa mga feeding program, medical o dental mission ug uban pa. Bantay Pamilya, ang pagtabang sa mga pamilyang kabos, ug Bantay Protection, ang pagluwas sa mga batang giabuso. Magpasalamat mi sa among mga partners and volunteers nga ni unong gyud sa kuan sa Bantay Bata. Daghan jud kayong salamat. Bata sa mga scholars sa Bantay Bata, I hope na ipadayon ninyo ang inyong pag-eskwela, especially katong naing gimintain ng mga grado para ay lapos na additional nga mga benefits pa makuha sa school. So unta magpadayon nga magbinuutan kay syempre dili na mi every day or every week makatawag nila. Pre ang banding nimo sa imuhang mga kauban di man gina siya makuan for how many years para nimo siyang gituring nga pamilya na.
Na ay mga trials, di man dyan na malikayan. So, fight lagi hapon. Kung imong kung tanawon ang 15 years, di siguro ko mo stay longer kung wala siya nakatabang sa kuha. So, kanang gawas nga ni grow ko as a person, ni grow ko professionally, kanang nakakita kong pamilya diri sa ABS-CBN. Manirado naman sa ilahang pultahan sa pagserbisyo ang Bantay Bata 163 Cebu. Apan ang diwa sa public service nga nakakulit na sa ilang mga kasing-kasing, kanunay ni nilang bitbiton sa bisan asa man sila muadto. Jude Torres, ABS-CBN News. Daghang salamat ug hangtod sa sunod, kapamilyan Jude. Usa sa labing gikahinugnan nga kalihukan sa ABS-CBN Cebu nga namiligrong hingpit ng mahanaw human siyang pagpanakop sa iyang mga ganghaan karong buwana mao ang Grand Halad sa Kapamilya. Kaduha sa matag tuig sa niaging napuglima ka tuig nga gipahigayon ang Grand Halad sa Kapamilya. Libuan ka kapamilya ang mag-abot sa mga venue aron pagsaw-anay sa kinadak-ang piyesta sa libre nga mga pangalaga dinhi sa Subo nga naglakip sa medical consultation o mga tambal, dental services, eye check-up ug mga antipara, veterinary services, legal services, mga pagkaon, livelihood skills training seminars ug daghan pang uban. Mga suki sa Grand Halad matag Hunyo ug Nobyembre ang labing nagkinahanglan sa mga dakbayan ug kalungsuran sa Subo ug kasilinganang mga lalawigan. Nakatambong sab ang labing kabus nga mga mulupyo sa kabarangayan nga naglibot sa main campus sa Cebu Technological University sa dakbayan sa Subo. Silang Gemma o Romana nga nagpuyo duol sa CTU apil sa labing unang mga nakapahimos. Pulo sila mga biktima sa sunog sa Dan Palma. Sayang kaayo nga wa na ang BS-CBN. Kuan ni sa tabang atong pagkuan sa halad. Pagka dadyo may tambal. Nya pagkaon. Nami dagang pagkaon dito yatag. Oh, na mga unlan, chinilas. Man mo makuha dito. Ngam di matamalipay nga. Kuan man na kanang halad man na. Panghatag man na sa taon sa mga pobre. Mas napalapdan pa ang mga pangalagad ug mas daghan pa ang naalagaran sa Grand Halad tungod sa kaabag ng mga voluntaryo ug mga institusyon. Sama sa Association of Concerned Texters nga mao'y nagsilbing service coordinators sa matag Grand Halad. Lipay ra gihapon mi. Dili mi ka feel og kapoy in our own little way. Lipay mi nakaserbisyo mi sa mga tao. Ug nagpasalamat mi sa ABS-CBN, sa DYAB nga gikuha mi nila nga para magboluntaryo sa halad sa kapamilya. Ang kinatibuk ang tagduma sa Grand Halad mao si DYAB Radio Patroller RC Dalaget de Vela. Kinsa makiglambigit na sa pribado mga kompanya ug mga buhatan sa gobyerno pila ka semana sa di pa ang kalihukan. Makatandog kaayo ug makamingaw kaayo ang Grand Halad sa kapamilya kay kadagang higayon og daghan sad nga mga buslot ang atong matag halad sa kapamilya pero kining atong mga volunteers wa gyud ni makaila og tagam. Ilaha is makatabang gyud sila ug makaserbisyo gyud sila pinaagi sa ato ang Grand Halad sa kapamilya. Gipasugdahan sa management sa ABS-CBN ang Grand Halad aron mahimong taytayan sa mga makatabang ug sa mga tabanganan. And it became a venue for generosity. It became a venue for someone who needed help, and it became a venue for someone who wanted to help. So we stood aside, we simply put them together, and we were able to come up with a festival of services because when we saw people volunteering and asking, how can I help? And so we asked them the same question, ano sa maimong ikahalad? Sa tanan nga mga natabangan o nakatabang sa Grand Halad sa kapamilya, daghang salamat. Hangtod sa sunod, kung panalanginan nga makapadayon ta sa Grand Halad o sa unsang susama nga mga kalihukan puhon.